pero kagapon ang asawa mo gid nauna. Yaw. No, Di mo pero man to lain usapan. okay tanawa bla brada. Positive sa COVID ginbulong. Kagapon na taliwan, Nabaksin na sila. na-vaccine na na. I think nabaksin na. na-vaccine na na. I think Nagtaliwan. ang TY papiyog li. Oo, Okay. nataliwan. Pero negative na siya kagapon ko at sa COVID, negative. Pero ang iya lang, puti na tanan. Grabe yung pneumonia. Ginigo. Partner, amo na gani ginasiling ko ang akon man anay nga isa ko man kaupod. Si Bibet la Sindiko taga Bukalan. Nagtaliwan man ang iyang asawa last week. Pero apat gid ng COVID sa Manila. That's why siling ko gid pamangkot COVID na vaccine ka. Yan no, way pasang bata na storya ko. Kag lain boss kay may ano ining sa ining duwa ka mag-asawa may underlying tanan. Kag dason isa pagid bala, ini-advise ko man ni sa mga listeners ta no kag sa mga kauturan ta. Kung daw batsyag yung nga daw ara na gaubo-ubo ka mo, Hindi na pagtagua. hindi nyo na pag-itago-tago hindi na pagsiling ay daladala nyo. Kadto na mismo sa doktor parisita na kay balo ka. O okay na gaubo-ubo siya pero kung idakpon sang pneumonia, Amo naman. dragid si COVID gasulod ayon. Ti maskin ba do? Experience ako last week lang. Ang ako kita sa ulan init. Daw may nasal droplet ka bala tawag. Huwag mo kubo. Puli ko na ano ni man. Kalaim na kiti kaagin ako sa una mo. Kagi ka nati daw dala na daw. Hindi daw gid stress daw na madulas dayon, pa minsan mo. pagsulod, oo. Ti why naman ko no. Pero at least kabalo ka na kung ano na. Oh, pero Brad, Kabalo ka man kung ano himuon. alas 10 ya sang gabi. Diretso ko ya sa Metro Bacolod Hospital. X-ray ko ya. Nag-hypochondria ka na ba? Oo, kalain. Oo. Kaya, Pa-X-ray ko. Mayo na nga naghahatag ka na reservation. Oh, Das pa-X-ray ko magaling dayon. Tawag ko sa doktor ko, dok, pa-X-ray ko. Di man pagwa, clear. Di ko dito. Namin naman matsag mo kay clear. mo. Okay. But still, man ko hindi at Amo this gani. time hindi ta magkampante. Amogid. Kag dason daw kanami ni isang programa subong no, labi na gid sa mga congressmen. I hope nga matigayo ni kay usually na ang ila nga budget for only government hospitals dra sa may separate na sa DOH. Okay. But now daw luyag ko man ni gani nga kabay pa matigayon kag sa leadership ni Speaker Alan Oh, sure. Velasco. Di ba? Kay siguro ang mga private hospitals makabulig na kita. Kay kabudlay kung di sa gasakit ang buot ang ara dabi sa private hospital kag may pundo malang sa DOH ang mga congressmen, hindi ta mausar kay ara intended for government hospitals lang. Pero ini daw gin ano na well, may proposal pa lang. Kabay pa, I hope na ma-realize ini. Ay at kadamo sang nga ginabuligan ta partner Mugan. na ara sa mga private hospitals kag kadako sang bill nila maski jutay la makapartake tada. Okay, Balo. balo. Kung sa personal taman, hindi taman na sila makomodar. Ti imagine mo brad ha, ining nambal kong mag-asawa. Ang iyabana, ti mga pila, 9 days subong sa ospital. Tama mo. Ang bill do sobra 2 milyon. May kilala man kutugan ni Sus. nalipat kumayo lang ha. Kag mga taga Manila maning Texaton nga mga kilala tato anay napatay man ang father niya. Ang bilya is 7.5. Grabe. Ti abi. So 7.5 makabulig-bulig ka lang na at least gamay sa personal. Pero ang ano bla partner nga makabulig kita. Ti po mo na brad, maila na permi ko na may kwarta ko ano ay tinano na karon. Amo nang isa. So dako ni nga bintaha nga may mga portion dira sa DOH Na nga maalukar. maka-allocate kita for the private hospitals. Correct. man. Kiti So public ara also, na no? naya sa aton nga mga congressmen but ako ya Pabor. si Speaker of my house man ya amo na yang ginaduso yaman. Tani, kabay pa naman dayon. Nagdamo pagid mabuligan ta. Ti kabay pa You man know dayon. why? Diri sa Negros, partner, puno subong ang regional hospital ta. Puno ang aton provincial hospital. Din makadto mga kauturan ta. Kag Brad- Obligado gid sa private hospital. Kag ti brad ano mo, no? May kwarta o kun wala bala.
may kwarta man ta wala ta kwarta. Pag may matabo sa aton utod, ginikanan, Oo. alang-alang hindi mo na pagdalon, sa babayaan mo nilang na. Hindi, Mas oo. masakit na guro, tanawon mo babayaan mo, gulaton mo nilang matabo siya. Pero te, kita ya kung mag-amo na himuon ta man ang tanan Amo na gani. sa aton pamilya. That's why it's Amo also, man na sa ila. that's why, tigaling the only difference na brad is kisa makulbaan sa kayo, linog bayad mo. Amo gid. Pero kung may programa ang gobyerno na makabulig sa private, hindi ni sila magisitar. That's why amo na ya ang mayo gid nga kung isa hindi na maubos ang imo nga pundo. Mo man. Sa una, congressman ko partner ang intended sinada. May ara kita sa kidney center, may ara kita sa heart center. So, ti ang mga utod ta pila nakabilog ang nabuligan ta sa kidney transplant. Ang sa heart damo man ta nga ginbuligan niya naka heart bypass. Naka isa pa gid may isa ka process dira sa pag ano man what do you call that? Kidney, kanan. Oo, sa tanan. So, ina siya, hindi man tanan niya na may problema sa kidney, may problema sa heart. Pero kung makadiri naman, in any kind of Sakit. masakit, makabulig kita. Correct. Makabill na, makaiban sa bill nila, paagi man sa mga private hospital, sabi. So, it's like that na Pero may kilala mo kubradom nami man tong sa private hospital kay kisaga liway man sila bla. dati pro laing gid private. Tiyan mo lang na. Do hindi ka man kasulod ako. Tipo ng liga to, hindi pagpagbaon kay hindi ka bayad. So do nagpromissory na kada Promissory. bulan naman. Puti. May isa man gani di ka ano nga ti promissory na isang ulias tang ako Sorry? promissory note hindi na mabaton. Namo nakita sang na Sorry nang ko. sorry note ang guwa sina. Well, kita ya gay mo man ta sa mabuligan ta kag you know di ta man na matag tanan but Correct. sindiyon lang na. Especially nga bilog na ni nga probinsya ang ginano ta sa una distrito lang pero ti ara mangyapon si Tikon once. Yeah, tag mo 100%, mo bi karon na bayra mo 100% ang bills sa katawo. Dapat tanan mo man na. gid. Hindi man pwedeng hindi. Pero That's why kinahanglan na iya may obligasyon kada isa. that's why bulig lang ta sa masarangan. Sarangan ta. Mula na. Hay nga. Pagdason makapasalamat si mo dako na nga. Yuhuma. Yuhom kago ang nagapasalamat gid naguna nakita ko migo ta Alex Montesa. Daw gin claim niya gid tong gina-challenge na sa iya. Aton. Daw, Lex daw mayo man ang Sunamit sapor, sang man? luto sang imais. Nakato siya. Ara. Very good. Congratulations. Congratulations. Nakita mo present naman siya. Subong wala kita guest pero ting aton lang din nga focus man tagyapon na partner ini sa pandemic tabla. Atiyo. Hindi gi kita magkalipat nga face mask di pula ay makita. Social Kaya. distancing iti Pero layo layo man no. Kag hindi kun may face mask ko do hindi gid mababatian ning tingog ko. Daw kayo kay may ara gid siya nga Gaburon, gid gaburon. may ara gid siya hambal nga vice go bang tingog mo daw ano na daw gapalanupsop kuno sa iya nga mga kaugatan. Niya pero kung may tabon daw. Ito niya mo. Oh, di mo. Ay anyway, mayong agagli sa mga amigo tada nga aga palamati. Siguro dako ni chimpo ta subong brother. Kay well, number one, ang topic taya pandemic. Pero part of that may ari ko nga i-share sa imo. May nabaton ko nga text coming from our party, National Unity Party, NUP. kag ang gwa sini halin sa COMELEC. Okay. COMELEC's new normal rules for halalan 2022. 22. Grabe no. So hindi pa ni siya kompleto. I don't know kung first hand information ko sini. Okay. Pero ari pa ni sa Committee on Suffrage. Iti ang Committee on Suffrage si Madam. Boss Madam si Kong Yoyet na ang chairman. Pero ari daw na publish na manggani ni ABS-CBN News nga daw kabudlay gali ang kampanya subok ni. Kilanlan kon di ka man katipon tao kag kilanlan ang pag-insindi ko ni sa isa ka barangay. Kilanlan na amulan ni anay nga grupo ang malakat kag tatlo I think ari
So hindi pa man, it's not final pa eh. Daw amo pa lang ni siguro ang mga directives nga gin-implement sang Comelec. COMELEC. Pero sa mga rules nila, sa mga meetings kag mga rallies, political Do ka activities, budlay, do ka budlay. hindi na ni pareho sang una. Daw ka budlay gid. So isa-isahon tani kung daw approved na Amo gani. kagipagwa sang COMELEC. Puti. So, do advantage ni. Ako lang ya, personally ya. Ako lang niya nga opinion daw advantage ni Siga pungko. incumbents. Amo gani. Kay do ka budlay man na nga maski mag Ati house to galing, house Brad. ka, di ka muka tingob. Tigaling brad. Why gani guro ni house to house in kaso magtipon ka pa tao, it should be nga may ara pang Protocol. protocol. Bigo ko na. Di, pero Brad, Lainong natakapi. No, may matumba May na nervyos. sa tupad na daw ka. O kung ang reflex na daw mayo. That's it. Sa salo na dayon. pero Brad ti diri guro sa probinsya. Si Gubong kag ikaw, sino pag idyabi makontra sa inyo ni man? May ara gina. May ara gina. Oh. Pero hindi gani ko yung maghambal subong until such time nga maka-file na tanan. Pero do kanugon lang kung may magkontra tanaw ko mo. Pero ginatanaw ko diya nga at least sa duha ka bakod nga grupo sa lab kag sa Onega. Onega wala. Amo gani. Wala na. Nga may mga ara tayang unity. Di May pero kung ara may sa magkontra manggid Brad, di huway ka Respetaron mayor. taho. Huway Respetaron ka, ta mo na. sakto na po. Iyaman niya nga desisyon. Puti abi kung sino man makontra kay Gob kag sa imo, wala sila mayor. Why sila partido nga lokal. Ano naman? Do kabudlay do kung sa mathematics do kabudlay-budlay gid dia isolve do wala sang solusyon. Daw siguro gid man na iya number one niya partner nga it should be nga kung magpadalagan ka kinahanglan equip ka Correct. with all the machineries and resources. Di kung hawot-hawot malang ambot nano da ang imo abi nga Kag maskin plano. Daw kag maskin guro mabulayan ka, masulusundal. kag maskin may resources ka kung wala ka karo machinery. Ti dala na tanan. Amo gani. Huwag ka May gasolina ka, may katugungan. May salakyan ka, huwag ka gasolina. Oh, Tanan kabudlay. amo nang nature sang politika. Correct. Amo nang nature sang politika. So kung ako naman ang principal mo, yali man kuya abi diga sa imo kag anong purpose mo? Sus kung magasto ka mo lang plak Just for the sake nga makadlagan ka lang. Just for the sake nga may kontra lang dito. may kontra lang. Yeah. No, imbis nga respetado ka pa, Mas hindi ka na ma-respect. Hindi ba na? hindi man, pero I mean, respetado ka pa, mas mayo gid ya nga damo ka amigo kay Oo. kung manugdaog ka malang guro, Oo, go. man. Pero kung masulusundal, hindi na lang. Kay ito, ang ginatanaw taman di nga part na tanan eh. Kilanlan kumplitos ricados ka sa politika. So, there's 19 municipalities and 12 cities. Dasun wala may maupod si mo. Libudlay ka yun, guro. Ti do ka budlay na. Sus. Lain man niya sa Uniga kay ti may ara gid kami ang mga grupo. Correct. May ara man ang Lab Negros. Oh, So ti- these two strong let's say- parties in our province. Let's say, amo na Bradya, yan kung maka- uniga, aglabo yan ng bungguanay. Ti Ti, mo gani kita may mo kagamay. unification. Amo gani puti kita mo to sa una ka Of course nagbungguanay. with some areas no. Nga ti klaro man na iya kabalo man na si Gob. Personal na yan. Kabalo man si Albi. Ti kami yan ni Kong Bibo, ni Kong 3D kag ang mga upod man namon nga unega, sawa ko nga madyong tada. Oo. Amo gina Kung yan. siling ka madyong lang pinamilya kung isa kamuhanon man ga Nagati, Brad, to be honest, there are certain political battles that we cannot fix. Yes. Yes, for, that's true. For family and personal reasons. And then we cannot even intervene to Yes, pacify hindi na niya each ka-intra. other. Hindi na niya ka-intra. Hindi ta ka-intra. And then i-respect Kaya ta na. respeto ta na. Amo nang tawag ta nga respeto. Respeto ta na. Siling ti lumpat ka lang dayon kag bi way ta kabalo amor proprio na yan. Correct. Hindi na yung bakal. Gambal man niya maski perdila ko kay madlagan ko ya. Correct. Go ahead. But the reason will always dapat justifiable man ang reason.
Well, personal. Personal nga daw hindi tanan na iya kung saan pa hindi Na tanan kung na isa masalo. galing sa mga personal mo, madalahig. Yes. Madalahig tanan. Number one, dalahig ang amigo mo. Correct. Nabutang sa tunga-tunga. Mabutang ka sa ara bala nga lain man niya ang pamulitika, lain man niya ang relasyon. Correct. When you say relasyon, kung amiguhay, pinamilya, tapos kung ibutang mo sa politika, gali kay iba naman yung tsuriya niya magutod gani ga linaway. Respetaron ta na lang na. Correct ka. Ila na hindi na ato ni. Ila na. Since nga imo na ya gusto, pabayay man ko sang gusto ko. Correct. Pabayaan ta man ni tanan ang tao kung sino gusto nila. Correct. Oh. Freedom. Freedom. Correct. Kag freedom man depende na sa ginatawag nga freedom. Kay ti miyara ginaya nga tao niya para na lang sa imo kung diin ka digto kami. Ay na iya freedom of speech na iya ngambal nila. Umugid. Kagka mangiba niya ni guro gambal niya kung diin kaya vice gob din ka kung digto kami baw ga saludar gikus na sa mga tao nga amo sina. Pero only the few kung 100% siguro mga 70% lang na. Pasiway gani. Pagkadason niya adlaw na kita mo tumanspiha. Ay. Amo na blasiling ko makita lang ta maski inang respetado ka maski gatsinilas ka lang daw kung way ka pero may prinsipyo ka man makita sang iban nga once nga ansap ka na sang kamot mo nga dre ko sa imo. Amo na. Amo na. Kita mong politika partner no? That's why when we decide pare sa politika, hindi ka gid magpagaro-garo sa desisyon. Amo gid. Oo. Kay once makahambal kita ba. Kagakadlaw man lang ko niya gani sang iban katapos man niya dayon niya man una pagani to kadto sa utaking. Na iya gadula ginarespeto ko daya. Sige lang. Sige lang. Basta kung magsinugatan na hilo na lang eh. Mugid na. Mas maayo pa bala partner nga mga amigo kas na sa tao maski gatiil lang o kung gatsinilas da siya. Mas dako pa respeto mo na kay ini sila ya mas grabe ang grabe makakommit sa imo. Loyalty. Correct. Sang sa hilintikan Hindi tayo pagkambalo na. nga ara na tanan tapos niya maski magsiling niya maglumpat ka mauna pa ko lumpat si mo ugay na gani da. Damo na manilagan na iya mga mamo sina. Alibangbang. Alibang ba? O kita ya, kuya. Lain man yang ako niya tsuri sa politika eh. But tanan sa tanan nga matabo sa 2022 hindi matamag pugong kung ano gilag. Nya kay daw damo gigatulod sa akon. Mga mo na bla. Lingkon no nang damo. More than one is many. Mo gani. Kaya Damo gali. Ang problema kung diin ka natulod pa kanto. Damo gid sila 4 ka bilog. Kaya mga problema diin ka natulod pa kanto. Oh, nya po gadagabagting gid ang linggana ita. Ilan lanon gid sang publiko ang ako niya serbisyo. So sige okay. Ilang nasa. 30 anyos na kuya sa politika partner. Amo na kisa brad ang malain kay sometimes people forget na kakalipat ang tao kisa brad sang binuligan bla naton. Dapat ani sa politika ako kung sino nakabulig sa imo, hindi mo na pagpalimtan. That's why kisa kung may sariling mundo kaya partner, may gagawi ginaya gagwa. para sa akon brad maskin ano bla. Nagbulig sa akon kag nagsugod politika ko. Of course ara gid kay Alvin di bla. Okay. So, maski na isang ibang daguro, tumambagagid mo, hindi ko guro ba mo kontra kay Kong Albi, kiti, muyagid ko na hindi bla? Iti mo nang bulig sa tao. That's why ginambal ko only the few. Amo na. Natabo na sa una mo, imagine na sano ganyan kontra na si Tito Freddy kag si Tito Limaw? 2013. Sus, grabe to. Mayuhay mo kami dito, Freddy. Mayuhay kami dito, Limaw. Mayuhay kami ni Albit. Ang desisyon mo nakbugat. Di kami man ni partner Albit in Chindia. Ako Subong na ako do. Hamot pa kami sa kag tapos leksyon Tiyan mo gani. istoryahanay. Tiyan mo gina-permis kung na ayoko. Hindi, kinadlawanay kag magsumahay. Pilay mo. Ay, grabe. sus.
So, Ay, kita mo na. See what politics can bring. Amo no? lang niya ma-advise ko nino sa mga incumbent nga nagdalaog sa mga ligad nga mga eleksyon. Kayuhan nyo lang kay balo ka ang tao for 3 years gapanilag na iya sang imo performance mo. Amo gid. Hindi man sila nga kunara ng resources sa imo, sigurado ka na. Pero kayuhan nyo kag maayo nga serbisyo bala. Kay although sa imo nga pagpungko sa pagka 3 years mo as incumbent, may ara gina nga ma-left out kada kay hindi mo man na makumudar tanan. Amo gid. May ara pa gani nga makumudar mo pa na iya kag may hisa na da kay ho ina siya sa una daw kontra na si mo subong ara da those are the things pero tan-awon nyo man nga ang pagpungko sang isa ka incumbent o isa ka local official hindi na ni pamulitika is Of course. sa kabilugan na ni Serbisyo. tanan. Dapat serbisyo na. Oo. Pero tikilan lang ang imo yaman niya mga supporters. Hindi mo mabayan. Hindi mo man pagpabayan. Tanawa tong kontra mo pro kon na kilanlanon to kabuhi to buligi. Kag ti Brad Kung kabalo ka. kabuhi tong kilanlanon niya Kag buligi. Brad kasi sometimes sa makapungko tagakalipat eh. No. But bear in mind na kisa basi kung sinong nagpapungko sa imo, Base Dumduma amo, man na hindi. oo kayang basi amo man na makakakasi imo. ati amo na Hindi isa bla. da. That's why sus dapat isa ta kun always be thankful kay kun papungko ka da blessing man na kay kun why ka ginbuligan sa tanan nga grupo why ka manda mo. Ako natural. Amo na nakasimple. Amo gid. Amo nang isang dapat well galing kay ting iban kung maka-ara na sa pwesto daw gakalipat. Ati guro kay lapit na malang piling makadumdum man na. Subong nagadumdum naman. Ay, sige na lang. Subong ay so sambot Sige lang Brad kay isa amo man ang gatag sa tun challenge si Kalipa yung politika niya. Ay, grabe. Pero ang akod gid ya bow nano na nga for 3 years kilalan kita kag isang performance mo maski bako dang kontra mo da Siyempre. kadamo ka nabuligan da mamayong pagserbisyo mo ikaw pa incumbent da mabulubudlayon ka man perdiyon. Debla boy. Oo, siyempre. Basta may inubrahan ka. Oo. Amo na importante. Kita ya ga panilag na kita subong sa bilog na ato anay distrito ang aton kadamo man kami sa mga ups and downs dra sa 4th district sang nagliligad nga mga eleksyon but basta mayo ka lang ang imo performance ginaobra mo lang obligasyon mo kay insindi gina ang mga constituents mo da hindi mo man na makomodar tanan bro sa ina little things nga makahatag ka sa ila Oo. madumduman mo man at least ma-appreciate man na nila Siyempre. pas man na sinabla may makadto da sa akon niya nag-amo sini ara mo sa ospital niya baw ay kagitbaw siling ko sus 1.4 1.8 milyon ang populasyon sang bilog nga probinsya ti way gid ko kabalo bala kung gasakit ang tiyan mo da Mugit. Kundi ka man magpabalo. Oo, pabalo nyo ko tapos hindi taman na maano tanan Makahatag ta. pero sometimes kung nara ka da may madula nga isa may mabulig may maduga nga isa Sa totoo na nga ni. kay ti malipatan mo ni siya pero mabuligan mo ni siya isa Sa totoo maserbisyuhan mo Sa Bayo. totoo lang ni Brad tungod di sa pandemic isa do ka frustrating man. Frustrating gid eh. Kay pareho sa ako na first termer ko sa board member. To kadamo sang gusto ko man batani i-share sa district sa sa kung ano man mga akon sa Morsa. Na gusto ko man tani i-share sa mga as board member na kalibot ko sa third district. Si Gob ka pamati si Why pa? Gob Si- ba yung agalan na Gob? Siling ko, ti anon ko galing kay hindi man ta kalibot as much as gusto ta malibot. Amo gid. Ti ako May tani, limitation man kita. ti tani kabay pa nga kung swertihon kita agaan ta sinisang aton nga ikaduwa nga termino. Kabay pa tani mauntat na ning pandemic para makalibot na ta sa insakto sa aton ng mga constituents blaw. No nahidlaw man ko mo. Daw. Speaking of politics, ako'y siya, Councilor, ako'y siya, sila Carlo, tama yung agada. Mayong aga ba? Brad, yung agada, Brad, kampanya na mayo. Totoo simbet. Oh. Iti mga Brads na Sigmaro. Yung agalan sa mga Brads ko da nga Sigmaroans. Oo.
So, Brad, kita mo, amo kilanlan amo gina. Kay subong amo naman ni it's judging time para sa kada kandidato. Amo gid. Ay, So bakas-bakas naman ini. amo gid eh. Kakabudlay May kayo. ara man niya nga ang wa lang sina, may ara man niya mga perennial no. Nga mga kandidato nga kung eleksyon lang yaga tuhaw. Ito, mga Kung tapos eleksyon, lakat na yun. Muna bala. Hindi na mayo. So kung ang plano mo yung why mo ni why ka kadaog subong, sige lang, maski jutay-jutay. puguro kon kita mo man nga Makita daw na wala isang ni. tao. Oo. Di po brad ay ako ya jutay lang niyang Advice, no? Advice, Ang no? aton niya, advice and observation. Yes, no. Wala lang may As, insulto. why asa, why No. tayo magina-insultuhan di nga iba na? In general niya ang aton. Oh. Nga kon lang niya isa kabalugi kita sa aton lawas kung may tsansa kita kung wala. Okay. Oo. We might deny it to everybody but we can never deny it to ourselves. But for those na tanaw mo, madlagan ka lang for the sake ng parakadlagan ka, kanugon sang kwarta, kiti magasto ka gid, maski maglibot ka lang, pakaon ka da, whatever ka da. Bauugid. No, kung if ever gasto mo Magasto wala ka sa gid. eleksyon, kag feeling mo wala, I think mas nami you do it wisely kung gusto ka magbulig. You don't have to be in Hindi a man political kinahanglan eh, position oo. para makabulig ka sa Hindi imo. man kilanlan to. No. Muna Hindi bala. man kilanlan niya magpapili ka da. Insindihan ba, Balo ka papili kis- kay gasto mo da. Abi, bakal na lang bilog na bugas kay. Hindi bala. Balo ka sa brad ang politika, hindi ni siya siling ano eh. Hindi ni siya siling na gina-mold mo kisa destiny ni siya eh. Ako kapati ko sa kaya ako ay never ko nanumdum masul ko sa politika mo. To be honest, never. Biabi no. May mag-offer da bi. Nga ariyo makontra ka da may isa ka pila na 300 M. Million be. Oo. Ti butang da sa lamisan 300 M mo. Tulog ta. Oo, matulog ta. Kamuda vice go bo. Oo. Utanda kag tawga tanan niya mga ano, tawga tanan niya mga suppliers ang bugas. Publiko dras to nga 300 million butang da. Tawgon mo suppliers ang bugas kay kapigado gid tanan. Delivery nyo ko worth 300 million nga bugas. Kay ipangatag kunis bilog probinsya o kamoda sa pwesto ko. Paimunong ko. Paimunong ko. Ambot lang kami maamos na. Di, challenge ko na. Among gani. Oo. Ako challenge ko na. Abi, kung mag-amo malang sina, kung amo na ang purpose nyo, kaya nga ako niya nga gina-after day, nga ang kabilugan ang tanan na matagaan, ta subong kapigado, partner. Mugid. Sus, si Diabla. Abi, may ma-challenge daw, ari. Balo ka, tini nga pandemic, Brad, I realized na amo nang balko bla. Personal ha, hindi iya kay halin Oh. sa kondiin ha. Personal mo yang Ang na-realize ko subong Brad, kadako sang percentage sang aton pumuluyo. Not only in Bacolod, not only in Negros, but din sa bilog niya na Pilipinas. Nga kung anong sweldo nga batunon niya subong adlaw, amo ginaikahon niya panabas. Di mo gina. Amo gina. It's not about na may savings siya. It's more on what I earn today. It's my safety for tomorrow. Amo Kaya gina. mo na ang isa nga maski one shot lang na nga deal pro makita mo bla. Oh. Kag first time na iya para matabo. First time na matabo. Mapapicture lang ko to. Picture ko daw butang ida be. Tawgon mo ni nga mga Gagutok, gurong tubang lagol eh. Sindiabla bilog probinsya Amo man. worth mo na nga amount. Pila na kasako bi Brad i-computon mo na. Amo Divided by ako lang gali. Muntan lang 500 ah. Di bla? Amo Kaya sa bilog mo 1.8 million ang imong nga itagaan mo. Amo. Sa subong pandemic, pila mo lang na tatlok tuig man. Wala ta eh. Oo, Basta ang 500 nyo, butanda bla kay Oo, ipapataw 500 ah. Sige Oo, ah. Para nga ibakalta tanan nga supplier nga manugbugas. Halin sa taga Changi da nga gabaligya bugaso para maka-income pagid sila. Kag Well, ang ila da nga ara da nga stock at least maubos. Mugid.
Oh, simple nga Pinsa, suplanon. balo ka pare, pinsan ni sang tanan. Hmm. Nga hapos lang sa politika mo. Pinsal damo niya ka pinsa kay pagpungko mo daya mangwa ka lang. Oo. Itaway pangabuhi mo. Itinaya kong kawatan ka eh. Ay, naya kong kawatan ka eh. Tuod na. Pero kung nang imo daya pungko ya nga hindi kaya mangawat ya kag serbisyo hindi niya mahapos ay. Ay, Ginakuha ka, ginatanan ka, o i-audit ka. i-audit ka pa. Hindi na silingin daw tiyanggi lang. Ay sus. Kita mo lang pirmahan mo adlaw. Kadto lang sila da, mangayo sila siya sa ato. Kag jetmatic ko, Oh. pilirmahan mo da. Mugid. Nagulat ka mo, anay. Mugid sus. May proseso niya tanan. Amo na nga aton nga gobyerno da. May proseso ni hindi ni dali-dali. So, muna sa 30 anyos ta nga serbisyo da sa serbisyo publiko da sa tondri nga probinsya. Siguro ang eksperyensya ta mas dako naman. Dako. Of course. Kita mo, sige lang ta storya oh. Gani man. 11:47 na. Pagka 11:50, mag-greetings na kita. Fire. Oo, kay ti balok. Tapos ti Sunday subong board. Amugan. Dason si mana mangita naman ta i-guest nga. Sige. Oo. Kay sige kada kay nahambal, may ara da nga ang imo nga background do binibining Pilipinas to kon Miss Universe to ga gwa kay namo amo maniguro sa akon di ay Hindi alain lingko maski di inaamag gid ang migo ko ah. Mangguro. Oh kadlaw si kag si Harris naman no. Medyo Ginaamag taya gid. naman kagina. Ay grabe maning ato ning sitwasyon. But anyway, mga upod tabla diri subong sa station ta daw siguro daw tuyo-tuyo pa ni sila kay nag-overnight sila. Amugani. Bawo pasensya gid Way sa takalabay. management and staff sang Action Radio nga waay kami ka upod to. Kag dason Kagapon ng sako. sa Lakan Lotaya, hindi na kuya ma-zero gid ya. Sa Butuay. Maski one vote. Nagparistro gapon bata ko to mo first. Si Jason, Oo. Jason mo nang namo na- First time abuto. first time mabuto. Kasi malipatan niya pa ako blakon sa mami ako. Abaw. Ay, lingkot daw okay man. So, kataas kayo. 6'2" ang height. Eh, mayo. Ay, so, basi partner may ara na. Away na, Text kila. di sa ako, no? Ikaw na mga greetings Oy, Why si mo nagasinulod ta na. Kap Agustin sa isyo dra sa Kawayan mayong aga kap. Kap, mayong aga ba si Ay, makachimpo timing lang. Kachimpo da makadto da si makita na ita. Oo. Kag ang aton dabla si Kap Sami si SB Sami kag si SB SB Lito. Lito. Listorianay kita. Okay. And then good morning dire. Kag Board Andro kita mo. Gapamati ko da sa inyo loyalty. Me and my family ba kita mo gid. Thank you gid. Oo. Si sino ning monitor ni? Oh, okay. Si Gary. Nalipat. Day ka. Pasensya gid do hindi gid ko ba. Oo. Okay Gara. Tapos ang isa pagid may ari man di saying as ko blessing mo padayon ko papili SB sa paabot election kay Mayor Doc Tubilyara. Oh sige okay, Okay. na. Okay gid. Sige dong si Councilor Dingdong retired police kita mo. Mayong aga da sa inyo. Okay gid. Keep it up. Sige saylo naman tadi sa isa. Oh. Kita mo, alas mama-greetings na lang kita. Oh, greetings lang, Brad. Mm-mm. Yatag tali sibong 10 minutos. So, tuloy na bawi ang mga kulang-kulang ng ligad. Okay. Pangayo ta okay sa una sa tanan si RG Mar kasama mayong aga kumpari RG Mar mayong aga da si Lex ba pare nakita ko gidayon mayong aga da si RJ Abilar good morning Mitch Aventura good morning ba siya tapos kay John Vicente
Hi, sir, good morning. Paki-greet naman family ko sa Himamaylan. Barangay Carabalan, family Vicente from John Vicente. Okay, John. Great na. Pairi, mayong agada sa imo rakada sa Australia. And then kay Ma'am Kabugwason, Ma'am. Oh, Maninay, mayong agada. Kamusta lang kay Maninoy da? Okay, kay Martin Liling. Good morning po. Good morning din. Kay Barry. Bar, bawitor sa ita. Mayong agada, monitor ka man bara. Okay. Si Mel Churita, Prima Ferrer. Okay, mayong agada, Prems. Si Mikey Lim. Go BM watching from Barangay Payao. Pa-shout out sa Vice Manuel Aranda. Okay. Gin shout out kala ni gina-text malang ni dia. Bao ikaw bala Mikey kasutil man sa imo. Para daw mayo man kay Tito Bebot da. Kay Mayor ha. Dra sa Binalbagan. Oo. Kita mo. Kay Maricon kon mayong agada sa imo kay Ate V Vilma Chu mayong agada. Anong ginakadlaw niyo nga duha? May naara ka mo na basahan da kay Delfa Lusada mayong aga kay okay Mitch kay Board Boyet Espinosa. Oy, mayong aga man da. Mr. Espinosa. Kay Fukuda nang Eleanor, mayong aga man da. Sa imo, hara ka sa Japan. Kamusta? Kay oy, Marie Nancy. Kamusta? Sa taga Barangay Arisby. Melrose, Pamilyaran. Dahil mayong aga man da sa inyo. Kay Mitch Magan, watching and listening. Have a blessed Sunday. Okay, same to you. Kay RG Mar kasama. Okay, na ano ta nakakaina. Kay Mia Arimas, mayong agada. Mayugid pamamati coming from Morsha. Be safe also. Okay. Dayon Vice, wala na kita ka initial. Okay, ano ni? Lagaw kuda sa imo dason Vice. Kay wala kita ka ano naman? Kita nahay gali hindi balo kang matata ni subong gid wala gid galubad ang vice governor makasama ta. Okay sige Ards okay si Alex padayon pagserbisyo wala sang may ginadampigan kag alangay lang sa tanan. Okay gid sakto ginaya sa ang classmate ko Mads mayong aga manda Sionosa. Idlaw man ta sa inyo kay Rochelle Susana good morning mayong ugto sa tanan watching from Barangay Malingin Bago ang taga Bago da mayong kay labi na gid sa Barangay Malingin. Oy malang Barangay Malingin may gin text ako ng magulang ko anay sige lang buwas ireglawon ta na kay daw bululigan naman to si Papa mo Dave. Okay, si Ana Sinoro mayong agada have a blessed Sunday. Kay Marilo Aries, happy Lord's Day. Good morning Vice and okay, good morning man sa imo Mara. Kay Joseph Lamera, okay. Mayong agada Sep, happy watching. Kay Imbong Jucampo, mayong aga landa. Tamyaw ko lang si Cap Bito. Okay. Ang ako niya parintida Cap Bito sa Barangay Maawa. Cap Bito. Okay. Ay na sa kaupod sa ato na. Ito na idlano ko si mo, Three Kings. Yang duwatan niyang Three Kings ni. Idlano ko si niya. Dalon tato sila sa imo to kay. Itawagan ko lang sige. Cap ay kag si sige. Cap Lilong. Pwede gid. Tada mga ta. Okay, kag isa pa gid. Oy, magulang ko, Brad Alfredo, good morning da brada. Gatanaw man siya gali sa aton nga Facebook live Kabay pa matuman ina nga proposal vice bow at least alokasyon gid kita. Husto gid kinahanglan. Anon ta gid ni ang private hospital ta. No gid May ara gid maski gamay lang mananta. Kay kita mo end of the year na
na-consume ng part of that budget. Pero pila pa tayo bong may Pero pa, September, September, October, October, bulan. apat pa. At least makabulig pa na. It's not too late. Maski November pa. Makaiban. Thank you, kid. Isa, kid. Raymond Ligaspe. Inida. Good morning, Mon. May nga agad ligay. Archibar. Sa mga Archibar family. Kami duha deserve ang iba niya. Ano naman? Deserve to serve. Okay. Ang iba niya, question. Sige Okay. Appreciate gid sang family. Suno sa vice ang help. Sige lang, Mads. Okay na. Thank you, gid. Correct, gid vice. Okay. Sa kay Rosemary, Ma'am Kabugwason. Okay. Sa kay Brad Cole, Dave Ferrer. Brad, mayong agada. Mayong gabi diya sa inyo. Yung kaibigan ko si Nida Needs Orozco. Good morning. Have a blessed Sunday. Idol gid Vice Go Perer. Solid gid kami gyapon man. Sige na. Okay. Respeto na iya. Thank you gid. Okay, isa pa gid. Si Alex Bo, why gauntat si Alex ang kay sato no? Ay. Oo, sila nga mga tao, mga mapa-greet pang papropaganda tapos bayaan kanila amuna ang mga politiko nga bag-o lang. Ina Alexa, sige himo na i Alexa. Ay mga 150k lang ka sako bugas ang 300. Inimo ko na gani 500 M para damo gid. Hindi guro 350k lang, sobra guro Sobra guro. 500 million? Oo. Magtag 2,000 be? mag 2,000 ang bla. Sobra. Divided by 2,000 hindi. Sobra hindi Tanawon ta. Ay insakto. Insakto ni siya guro. 350,000 sacks. Sacks. Oh. Yes. 350,000. Divided by ano mo ba? 31. Not bad for 3 years, no? 500 mo, 500. Madil na gid lang kita. Nga punggan tapabi man. Divide mo by at least mga 10,000 ka sako ka. Oh, sige, Archie, Ariglo Boys. Gakurog, itlog. Ano naman niya man tuod nga. Sige, hipos kalandaya bala. Oh. Anong iya ka gusto na iya? Ano yang iya da? Vice Go, good morning. Mayong aga, Vice Go. Board Andro. Oh, kita mo. Good noon, Vice Go, Board Andro. Sure na wala na sila. Chansang daog. Sige lang way patagani ka balo, way pagani sa may nag-file dira. Muna nga hindi lang tanay maghali sang hatag iniya aton ni mga daw sa ano pagalutaw man ni sa kanginan. Good morning, Vice. Monitor lang kami di sa Barangay Maaw. Okay, happy monitor da sa Barangay Maaw, labi na gid sa Tagabago, sa tanan niya taga 4th District sahon tanala. Ano ba Brad? Kag sa probinsya sang Negros Occidental. At tubla sa nagkomentar nga hindi nami. Oo. Siya nga isas ka damo. I think daw nami nang komentar ilang interpretation tadi Okay. may ano ni siya. Galing kay tila ilang ang pagdeliberata. May ariglo. Anyway, Brad, no, gusto ko lang i-greet aton tao. Mm. Nga isa man sa mga nagpa-runner up sang aton tumanok lang ligad. Okay, sige. Birthday ato subong sa Santa Cruz, si LA, no? Salamat gid sa happy birthday kag Happy salamat sa birthday, pagtutok LA. da sang aton na mga manok da, no? Kay kung hindi man sa ilabas, hindi matak sa Amo gid. muna. Muna. Kago, Toto Pilimon, Balokwara, kamunas mong sa babaw. Mayong ugtong, makita ita na dugay-dugay. Blessedly, Shaton, parinti ko paniguro ay mga Shaton. Good morning, Vice Gov. Oy, si Marie Cicel, Pabilona. Sel, good morning da Maria, kag sa kay Coramen. Samson, Inday Coramen, idlaw man taway takitanay ba? Ilolanda, kay Coramen na. Okay. Kaya amigo ta Richard, Mayor Richard, po. Mayor, mayong ugto da. ugto da. Okay, good morning Idol Vice Gov and Idol BM. Okay, kita na ilan ta Mayor Okay, thank you Gid. And then good morning Vice Gov Jeff. Okay, Pearl Joy,
Doroteo, Goya. Okay. Nami sa mga ano ba kung isa ka budlay manalita sang ka may apektado na gid man ang aton nga bisyon kung isa partner kung kagagmay na abi. Ako kalayo, di na palayo ko manong basa. Ario, kinala may distance di pero kung maglayo ka naman sa mikropono mo hindi ka naman mabatian nila. Medyo pa mo na. Medyo. Kay Neil Valois. Okay, mayong ugto manda. Oy, kay sister-in-law ko kay mami mo then ngayong aga kay Sandra Ferrer. Limuel Di Palobos. Well, kamusta? Mas chip-chip guro ni. Oh, gamay pa ni kinakugos-kugos ko ni. Hindi pa lubos. Chip, kamusta landa ha? Kay okay. So kay Sorab Javier, mayong aga kay Randy Campanel sang Morsya. Campanel, pamilya Campanel. Okay. Yes. Bawas nga, maninay, no question na yung 100% mo yung support. Kabalo ka na gid na. Maninay Rose ko taga Cubay, Barangay Cubay, La Carlota City. 110% pagidyang iya di nga. 100%. So, kita mo, naubos ko na diya ang diri nga ano sa aton, participate, kag naga-text, kag naga-greet sa aton board Andro. Ay, ini ikaduwa na ni nga naubos ta greet ang naga-text ang greetings Manila sa aton. May. So, ilan lang it takes gali 11:50 kag mag At least 10 minutes. At least 10 minutes. Gob, mayong ugto da kunding ka. Condense. Amigo tag text mo na parinik tsuwa. Oh, First time na. Mayong ugto partner. Sige. Nagkrita naman tanan ng amigo. Okay na na. Sa tanan tang mga amigo Okay. sa tanan tang mga amigo kag mga amiga. Oo. Kabalo kagid ya sa aton paringa way tiga pangita Kontra? pangita kaya sang amigo kag pangita ta Kontra. amiga. Ga, hindi lang kontra. Oo. Pero hindi lang ta pagkontrahon man Okay, sa liwat, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natundan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamo gid nga salamat. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!